Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa ninyo. Mana usab din. Hosana, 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 Hosana. Hosana, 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 Hosana sa anak ni David, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa anak ni David, Hosana sa kaitaasan. Mga igsoon diha ni Kristo, sulod sa 5 ka semana, nangandam kita pinaagi sa mga buhat sa kaluoy ug sa penitensya alang sa pagsaulog sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Karon nagakatigom kita aron pagsugod dining solemne nga pagsaulog duyog sa tibuok simbahan na naglukop sa kalibutan. Si Kristo misulod nga madaogon sa iyang kaugalingong syudad aron pagtibawa sa iyang pagbuhat sa pagkamanunubos kanato. Kining buhata mao ang pagpasakit, pagkamatay ug pagkabanhaw. Hinumduman nato ang iyang buhat sa pagpanubos ug sundon nato siya sa buhing pagtuo kung makighiusa kita kaniya dinha sa iyang mga pag-anto sa krus, makalaom kita nga makaambit sa iyang pagkabanhaw. Magampo kita, O Diyos nga makagagahom, nangamuyo kami kanimo, bendisyon ni kining mga lukay ug mga palma, ug himuwa kini nga balaan, karong adlaw nagasangyaw kami nga malipayon, kang Jesus nga among manunubos ug hari, magsunod unta kami kaniya pag-ayo, aron sa kaadlaw niana, mudangat kami sa kalipay sa bagong tunay nga Jerusalem. Kiniya mong gipangayo kanimo, pinagi ni Jesucristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo, hangtod sa kahangturan. Amen. Naulan. Ulan. Gimana yan? Look at, it goes so far. Look at, it got water on him. Ang Ginoo manaakan ninyo. Mana usab din. Ginutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa duol na sila sa Jerusalem, ug miabot na sa Betpahe sa bungtod sa mga olibo,
Ipauna ni Jesus ang duha sa iyang mga tinun-an o giingnan niya sila, "Pangadto kamo sa balangay nga anaa sa unahan, ug makaplaga ninyo ang usa ka asno nga gihigot uban ang natiniini. Badbari sila ug dad-ang anhi kanako. Ug kun may mubadlong kaninyo, ingna siya nga nagkinahanglan niini ang Ginoo ug ipadala dayon niya ang asno ug ang nati." Kini nahitabo aron matuman ang giingon sa propeta, "Sultihi ang syudad sa Sion, karon mo anhi kanimo ang imong hari." Malumo siya ug nagkabayo og asno ug sa napini ini. Busa miuna paglakaw ang mga tinun-an ug gituman nila ang gisugo ni Jesus. Ilang gidala ang asno ug ang nati ug ang gihapinan nila sa ilang mga bisti ug mikabayo si Jesus. Usa ka dakong panon sa mga tao libakbak sa ilang mga sapot dito sa dalan, samtang ang uban namutol og mga sanga sa kahoy ug gikatag nila sa gianan. Ang mga tao nga naguna kang Jesus, ingon man ang mga nagsunod kaniya, naninggit, "Dalaygon ang kaliwat ni David. Bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Dalaygon ang Dios." Sa pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, naukay ang tibok syudad. Nangutana ang mga tao, "Kinsa man kini siya?" Sila mitubag, "Si Jesus, ang propeta nga taga Nazaret sa Galilea." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglakaw kita nga magdaig kang Jesus atong manunubos sama sa gibuhat sa mga tao nga misugat kaniya dito sa Jerusalem. Hosanna, Hosanna, Hosanna